kung naa kay kaila nga banggiitan nga huwis niya siya'y nagdas imong kaso unsa may imong buhaton aron siguro gyud kang mudaog awa mo kasuway kana bang na kay kaso sige na lang ari na lang ta sa kuan kanang imong anak hagbungonon niya ang principal sa may mong buhatos principal. Imo gina siyang suoron. Nya suoron nimo, imong pangutan-on ug unsay iyang mga gusto, unsay mga hilig niya. Nya katong iyang gusto, katong mga hilig niya, imo dayon to siyang ihatag aron nga inigabot na sa paghukom, final ng hukom sa imong anak, pasal dali ra kay inighonghong nimo, ma'am, akong anak ba? Ako man ang anak si kuan. Kanang siaw kayo? Hagbungonon ra ba na, ma'am? Ingon siya, ay si ma'am sadoy, ana. Di ay mangga, ma'am. Gusto man kang tamis nga mangga, ma'am, no? Ay ikaw no maguna-una pa jud kanako, ana. Ni ang resulta ana, unsa man? Pasar. Mao na si Kristo. Siya man maoy matud pastubag nato sa Salmo, siya maoy unsa ta? Tigpahamtang sa kamatayon og siya sad ang maghatag sa kinabuhi. In short, siya mo'y overall judge. Kita dinhing nagpanaw sa kalibutan, hukmananta at the end. Dunay judgment at the end. Bisan gid dinis kalibutan magpractice man kitag judgment. Ako karon nagwali, kamo diha sige man san mo judge nako. No, sige mo ingon kanis father babalik-balik kining iyang wali no, wa gini lainan. Or nasa ga judge nyo diha nga kanis father no nindot sa ni siya muwali. Nya inyo din ang isulti nako. Aron giningon ninyo nga pader way bugas diha sa Saudi ay bugas. Inyo mo kong daygon-daygon mga ululuhan sa tigusog sa mumulo-ulo. Or tingali ang uban ninyo ga-judge sad nako nga kaning gipanulting father gibuhat kaniniya nga mura mag-animal man kini siya naon. Nya magsige magpangoriksyon ani atong sala unsa na siya wa gid na siya isa. Nay mo judge gid ta. Part gina sa tong kinabuhi nga hukman ta pero dili man ni final ang ato mga judgment dinhi. Ang final gyud kadto yung iya kay siya maoy tighatag sa kinabuhi og tig pahamtang sa kamatayon. Nakaron unsa may gusto aning atong judge kani si Jesus? Unsa may makapalipay niya? Matud pa niya diri sa atong ebanghelyo may makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Bisag unsa pa kuno ang ato dinhing nahuptan sa kalibutan, wa gyud usa ana nga makapabawi sa tong kinabuhi. Kung iya na ganing ipahamtang ang kamatayon nato, din agid na ma-reverse. Bisag ingnon pa na nimo, pari ko Lord, obispo ko Lord, santo papa ko Lord, lay minister ko Lord. Impierno mga ito Padersiano, ikaw na ba noon? Katikista ko Lord, wa naman mo'y gamit kay, wa naman, COVID man. Mananabtan ko Lord, asamot na ka, labi na, senior na ka, awa na din, adyo ka mabawi. Bisa pag moingon ko, ako'y naka-stained glass dito sa kaniganing simbahan sa San Vicente Lord. Sana, ilong diya, madugmok naman ang imong stained glass. So, wagid tay mahimo para mabawi ang kinabuhi. Unsa ra may makapabawi sa kinabuhi? Diaray. Tanawa ha? Ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimta niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mao ni makapalipay aning atong judge. Kalimti ang imong kaugalingon. Kung hilig kay ka mamutang og perfume, ayaw na pamutang og perfume. Kalimti ba?
Hilig kay kang magpa-color sa imong buhok, kalimti na. Ayaw na na. Kay para ra na sa imong kaugalingon. Hilig kay kang magsigi og pangiskis ang imong kilay, kalimti na. Hilig kay kang magsigig pangural ang imong balay, kalimti na na. Igihan kay kas imong balay og sa imong yuta, kalimti na na. Ana. Nya part mo sa imong kaugalingon kanang imong mga gimahal, sama ng imong bana, imong anak, imong asawa, imong ginikanan, kalimti na silang tanan. Lipay kayong atong judge ana, basta buhaton na nimo. Unya ang uyab, kalimti. Ang kabit, ayaw. Ayaw kalimti nga kana sala na. Ano akong pasabot. Kay malimot ka nga sala day na basig adto na ka dito magpaulian. So mao nay makalipay aning atong judge. So inig atubang nato didto unya mas gihigugma nato siya kaysa atong kaugalingon. Lipay kay siya na. Lipay kayo. Nya sunod. Unsa man to iyang sunod? Pasana ang imong cross. Kana bang ayaw pagpunay reklamo sa imong kasakit. Lipay kay nga atong Ginoo ana basta magantos tas kalibutan nga way reklamo. Kana bang gitawag sa in English og go through the pain without complain. Go through the pain without complain. Unsa maroy kasakit nimo kanang siging tap-tap. Hala pag tap-tap diha nga way reklamo. Unsa maroy kasakit nimo wa kay bugas. Hala hingoy ab diha nga way reklamo. Hingoy ablang, ayaw na pagsiging reklamo, kagutom mo, kagutom, hingoy ablang. Unsa may imong reklamo karon, ang imong silingan nga nangali sa inyong kanal mo nang mulunop na mo iniguan, langoy lang, ayaw reklamo. Langoy lang. Binaki ba? Ayaw na pagsiging reklamo, animal na dia, sige pangulak, ayaw na lang. Kay kana siya, maparihan na sa first reading, kay wa man na siya kahimutis Ginoo, ipasulong na siya sa Ginoo sa mga kaaway ug alaot kay na siya mura na siya Ninive kinsa may muluwas nimo. Oo, kana mga kusog kay mangural sa ilang balay niya pitos na kay ngagianan kana ipasulong na sa Ginoo. Kanang di magpaagis kanal sa ilang lugar niya maglunok na nung silingan kana ipasulong na sa Ginoo. Kinsa may mga sulong Ginoo pula kuno ang ilang mga isulob. Unsa man na color na sa kayo ang yawa mo'y nagdaan na kamong na nagpuwa diha mga yawanon mo. joke lang na nasipyat akong baba pero posible sa noon. Kana bang kayo o na tugutan sa Ginoo. Amo na karon kay kita mga masinupako naman kita sa Ginoo sa may resulta gipasulong na tas COVID. Kinsa may makaluwas nato karon kanang sige og tap di na nakaluwas kanang magsige kag kuan unsa na ilang ipangutang kanang ipamusulob nimo mura kag astronaut di nakaluwas kanang ibutang-butang dinhi nga unsa to gitawag ana mo kanang magsiga-siga di nakaluwas wa gyud. Ang makaluwas ra gid nato ang tag-iya sa hangin, ang tag-iya sa kalibutan, ang tag-iya sa universo, ang tag-iya sa atong health, ang tag-iya sa atong lawas ug kalag nga mao ang Ginoo. Nya unsa man nato si aron niya tang luwason, ato siyang lipayon. Deny yourself, take up your cross, follow his footsteps. The footsteps of truth, the footsteps of love, the footsteps of service. The footsteps of sacrifice. Mao nay atong sundon. Buhaton na nato tanan. Kita gid tibaw kalibutan, magbuhat ana. Unsay resulta? Papas ning COVID. Lipayon tas Ginoo, ibalik niya ang kinabuhi, di niya ipahamtang ang kamatayon. Mao ra gid na. Nya kamo, andam na mo diha nga mo deny sa inyong kaugalingon. Masigugmao na ron ninyo ang inyong mga silingan kaysa inyong kaugalingon. Uy, tubag uy. Higugmao na ninyo inyong silingan kaysa inyong kaugalingon. Very good. Mas higugmao ninyo ang pari kaysa inyong bana. Not good. Sige, manindog na ta.
Niingon si Kristo nga kulang ang inyong pagtuo. Di kausa niingon sa mga apostoles, Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Okay, niingon man siya, kuwang ang inyong pagtuo. Yang tubag sad ni Kristo, nagisumpay po din sa Ebanghelyo karon ni San Mateo, pag ingon la dugangi among pagtuo, iya sang ingon, kung duna kay pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, ang labing gamay nga liso sa kalibutan, makapabalhin na kasbungtod nga mubalhin ngadto sa dagat, mutuman kuno na. Diba kahibudnganan, ingon siya, kuwang inyong pagtuo. Nga ang iyang gitubag, kung doon na kay pagtuo nga ingon kagamay, liso, pwede nimo pabalhinon ang bungtod nga porting dakua. Makapabalhin ba ng lisos mustasa, bungtod nga tudagat? Kasabot mo ani. Ako kamo kasabot mo. Kamo'y wali diri. Nisod lang na sa akong unahon na kay kanila laging mamalandong ta. Kini si Saint Dominic, usa ni siya kabatanon nga preacher, pari, nga agresibo jud kay pagsangyaw. Nya nakapahaom siya sa iyang pulong ug sa iyang buhat. Nya bright man ni kay siya. Mura bag iyang matranslate, masabtan sa mga tao, niya makonverter ang mga tao sa iyang pagwali. Makapasabot siya ba? Lawom kay siya pasabot. Nga naman, lawom kay siya relasyon sa Ginoo. Mura na bag para niya ang iyang hunahuna, kinahanglan nga ang magiya sa iyang hunahuna, mao ang hunahuna sa Ginoo. So dili siya mo claim nga siya mao'y bright, kung dili gusto niya nga ang iyang hunahuna, ang iyang baba og tanan niyang aksyon gamiton sa Ginoo. Mao ni siya ang pagtuo. Kana bitang magpagamit as Ginoo, nya mag-anam na kag kagamay, kanang mura na kag lisos mustasa ba nga di na bitaw kayo siya magpakita nga magpasikat yon nga makita siya. Alisog gamay kayo. Ana, mugamay tag maayo, nya mudako og maayo ang Ginoo nga atong gituuhan. Mao nagiingon ni San Juan nga magbubunyag, he must increase, I must decrease. Kinahanglan nga siya musaka, ako muos-os. So ang tao di ay nga dunay pagtuo, dili mangayo pun akong pagtuo para mudako. Ingos Kristo, pagami ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Paggamig maayo kay magkagamay ang imong pagsalig sa imong kaugalingon, mag-anam sad kadako ang imong pagsalig na rin ako. Mao nay pagtuo. Nya ako nay mulihok diha nimo, iniglihok nako diha nimo, paphanang kaaway nimong porting liguna. Yawa ay mo'y naghatag og pagkapatulon atong bata. Kausa ra gyud Ginoo, hawa diha, yawa, hawa dayon. Karon do naman jud koy pagtuo. Gi ako morong ingnon, pahawa mo dinhing mga yawa. Na ini pahawa? Na? Wala. Wa? Inyo siguro gipugnan. Kanang mga yawa sa sala ba? O inyong tamuron, ayaw na mo pangural sa inyong balay. Hindi mo na. Imong gipugnan ang yawa. Nga naman, nisalig pa man kas imong kural. Ipanghatag ng inyong kwarta ngadto sa mga kabos. Di mo dapat doon sa itong kanon. Nisalig pa man kas kwarta. Kani si Saint Dominic, kuan ni siya, gitawag ni siya mendicant. Mendicant preacher. Unsa man ang mendicant? Wa ko sabot kaya na. Pero kana bang magtiniil, kana bang pobre ba, kanang empty kanunay. So pagsugod kay siyang order, inig magpakilimos man sila, na mga donasyon sad. Inigasto nila anang adlaw, ang sobra ipanghatag gina nila inig kagabi. Zero gina sila, inig kaugma na sad. Magsalig na po na sila na ay mo abot. Na siya. Kamo, okay ra na ninyo. Magkwinta mo tigom yun, tigom. Mana, panaganas, kaugmaon. Mao naman ang kalibutan. Di adto na kamusalig sa imong tinigom. Di ba? Ang totok mamuna ko. Ikaw niya pa rin, di na sa tamagtigom. Magunsan mo lang ta. Baon na lagi na. Mao gina ang problema. Kay dako man tagsalig sa tong kaugalingon,
kuwang tagpagsalig sa Ginoo. Muna inigingon, increase your faith, decrease your trust on yourself. Ano na siya? Muna bitaw nga dinis atong simbahan naka-experience yung kuana. Kini nga to bang parokya. Wa na man jud koy paglaom nga mapadayon ning ato mga proyekto. Labi na tong pag-lockdown nga wa na tay misa, nga karon may ni balik-balik og jutay. Wa na gyud. Nya mag-solicit pud ta kinsa man say muhatag, masulingahan tas mata. Yan ko Lord, unsa may buhaton siya padayon lang diha wali. Mo man imong buhat isipari, wali gyud. Ana, nya igwali nimo, isulti lang ana amo yung nangaguba na diyang mga atop, ana. O tanawa, sige ko gwali. Sige lang sa abot ang mga kolekta. Nya ako din naingnan ani. Wow. Ang naingnan ani ang Ginoo kinsa nang iyang gipangtandog. Karon do na sa tay bag-ong project no, kaning atong sound system. 800,000 ni siya ang budget. Nya ako tong gi-announce gahapon nga gakinahanglan tag 40 ka tag 20,000 20,000. Nganong 40 man atong gipahaom sa Bible. Ang 40 mao na siya ay number nga mo signify sa fulfillment of the plans of God. 40 kaadlaw nagpuasa si Jesus to start sa iyang ministry. 40 kaadlaw nga didto si Moses sa Sinai aron nga mudawat sa kasuguan. 40 ka tuig nga naglakaw-lakaw sa disyerto ang mga Israelita aron makasulod sa Holy Land. Unsa pa man gilaing 40. Basta perting daghanan 40 diha. Diha sa Bible. Atos ang suwayan nga 40 ka 20,000 matuma na ang atong bag-o nga sound system. Ana. Sus pag-announce na ko gahapon, ibaw mo unsa, kutob pagka alas 5 hapon, 5 na kabok ang niangkon og 20,000. 5 na. Mura tag maamis ba nga paglipot pa lang kayo na ako diri sa Kristiya, doon na ni-inform na ko, Father, mo angkon kong usa. Nga naman na siya, ako din nakaingon ato. Kanya karon, inig-announce na ko karon, daghan-daghan mo sa ning nanambong. Basig na ana sa imo angkon. Mahurot na ni noong 40 ka 20,000. Mo to ako dayong tiksan ang katong kuan mo install aning atong sounds. Sige, go na. Ingka nya Father, 5 pa man nakabuk ang ni donate, makabayad ka mo. Nako salig tas Ginoo. Mag-ako mo yung bayad ani og di sa kabayad og mamatay ko sa COVID og ba. Paningla ni ang sige giyampunga dinis misa. Sinupakon ba kayo? So na. Ato na sa paninglan. Ano ari mo ningil nako nga di man ako igor man ko ni sulti, ang Ginoo may sulti ana. Gamitan is inyong balayo, kanang inyong mga problema. Pangutan na argong Ginoo, saon pagsulbad, ayaw pagpatugag sulbad-sulbad. Kanang problema ninyo sa inyong lugar, ana. Daghan kayo, namagay baro na problema ras kapilya. Unsay iatop, unsay ikisami, ana. Nya, magratol-ratol ka diha, ayaw relax, pangutan ang Ginoo, saon na ako pagsulbad, Lord. Nya, tuluan kas Ginoo, relax kita. Mo nang gingos Ginoo, diris unang pagbasa, yung sus, purting ligunas among kontra, nga ano maning gitugutan maninimo Lord, nga mura na malamig mga isda, ila na malamig pasulon, ila na malamig lutuon, himuon mamin nilang tinapa, inununan, mura, wak naman kay pakialam na mo. Ang say gisultis Ginoo, paminaw ragon mo nako, kausar ginanako sila wag tangon. Paminaw mo nako. Amo ni kaning atong pandemic karon, ni kakanus apa man imuhonong Lord, tinaptapay na mog maayo. Di ba kami mahurot o kamatay ani ang Ginoo hunong na lagi mo sige ka-concern ana, paminaw mo nako. Paminaw. Maminaw tas Ginoo, maglumba tag paminaw sa Ginoo. Atong tagaag higayon ang Ginoo nga musulti dihas atong kaugalingon samas gibuhat sa mga santos nila ni San Benedict ug uban pa. Unsa man toy tubag nato sa Salmo karon? Unsa to? Nakibaw. Hasta ako nalimot na sa ko. Ito magsalmo, nindot ka ito. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo.
nangita kanimo, naminaw kanimo, di gyud nimo sila biyaan. Mao nay pasalig sa Ginoo. Ug mosalig ta ana tanang butang atong maangkon. Nakita na nato dinhi sa atong parokya. Pasalamat ta ani mga tao sa naminaw sa Ginoo nga giingnan, donate dito 20,000, donate dito 200,000, donate dito og 500,000, doon na pa gani usa giingnan, donate dito 1 million, ni donate lang sad. Ni nagwali, way gi-donate. Sige, manindog na ta. Mga wa mo donate. Kung muna kay natong mabati ang kanini ang Ebanghelyo nga naghisgot o bahig bata. Labi na gyud panahon sa piyesta sa Santo Niño, kanagi permi natong mabati ano? Kinahanglan mahimo mong sama sa gagmayng bata. Di mo gani mapariha sa gagmayng bata, dili gid mo makasud sa gingharian sa langit. Tuo mo na. Mamumutingog. Tuo, nakaron kinsa maning gagmayng bata sa akong pamalandong, ako sa ning first time nga napamalandungan karon ba nga naminaw kung gibasa ni pamang ko kapamalandong ani samtang namalandong ko tus taas karon namang ni ana noong ko diri. Ako lang ko anan ba, pero nakakita ko duha ka klases bata na sa atong ebanghelyo. Ang unang bata nga gihisgutan, kadtong bata gyud nga bata, katubang ikugos-kugos ni Hesus. Nga gisumpay sa ebanghelyo dayos katapusan ang karnero nga nawala. So klase sa da siyas bata. Nga bata nga gikugos na sa bata nga nawala. Hay may buutan ato katong gikugos o katong nawala? Ang gikugos. Ang nawala unsang tong klase as bata? Buangon. Pero tanawa ha, hay may mas pinangga sa Ginoo, ang gikugos o katong nawala? Nawala. Tanawa ang nawala. Kay biyaan gusto niyang iyang gikugos-kugos nga 100 kabuok o 99 kabuok. 99 kabuok ba iyang gikugos-kugos? Iyang biyaan aron pangitaon tong buangon nga nawa. So kita di ay kung gusto tang mahisama kita ni Kristo nga kandidato kita sa langit, kinahanglan doon natay kasing-kasing nga sama ni ini. Mao ni ang kasing-kasing sa Ginoo. Mao sa ni ang kasing-kasing ni St. Francis of Assisi. Mao sa ni ang kasing-kasing ni Santa Clara. Ug mao ni ang kasing-kasing sa mga santos, magsigig pangita, magsigig higugma sa mga nawala. Ana. Nya kamo, ganahan mo mangita sa nawala. Kana bang mga tao ba nga nawa na spasing ba? Siga na kaig mata, kagot pangipon, kusog na kaig mangawat, kusog pa kaig mangulata, perti pang isuga, mupatay pa magkaligas, ganahan mo anang mangita nila or mulikay. Kanang mga naong ninyo, gaduda gyud pa anang wa gyud nay klarong pagkasimbahang inyo, no? Apil na sa din pagmisa na ko, amot, mangita ba ako gina? Di ko mangita na, mangita ko itong kusog mo donate, di ko mangita na. Nung saga, mangita ka ng kawato, ng donisyon na. Pero maunay gustos Ginoo. Mauna nga kanibitang gibutang diri sa atong tubag sa Salmo. Nindot man kayo no, atong tubag. Kung sa ganito, katamis. Tagamtamon sa imong saad. Unsa may saad sa Ginoo nga tamis kayo. Kana gong ningon siya kun mosunod kanako ug mamatay ka uban nako, mabanhaw ka uban nako ug adto ka magpuyo sa akong gingharian. Haron kun asa ako atua usab ka didto. Tamisa na. Sa akong gingharian matud pa niya na ako'y mga balay nga giandam para ninyo. Dagko kay agianan di para dinhing pitos kaayo. Wa na didtoy mangural sa ilang balay, wa nay mangalian na mga agianas tubig aron mulunop na ta. Ang tanan ditong mga balay design gyud to perfect engineering design. Unya ang kamot gyud Ginoo mo'y naghimo katamis ana. Nga labaw tanan ingon siya sa akong gingharian ang pagkaon 40 kaabunda bisag katong way kwarta makapatuyang og pamalit og kaon nga inom anang lami ang mga bino
Why bayad? Wa pagyoy kolesterol, why diabetes, wa gyud didtoy mga masakiton. Wa nay magtap-tap didto sa ilang mga naong. Kanindot anang sa ara? Dadon kunutan niya didto. Ganahan mo na. Uy, kusgaw eh. Aka na, ganahan. Pero unsa may requirement, imitate me, imitate my heart. Unsa man ang iyang heart, nahigugmas mga makasasala, nahigugmas mga nawala. Oh. Kanang bata, kanang kasing-kasing sa bata, grabe gina siya ka mahigugmaon. Di gud na siya mo pili og tao. Wagi bata nga mamili og tao, kanang batang gamay ba? Kanang mga bata nga mga 2 months old pa lang, 3 months old, mamili din ng tao di. Wa. Musalig siya sa tanang tao. Nya tungod anang iyang pagka mapaubsanon, kay kanigong mapaubsanon kana man nang mudawat bisan unsa, kanang wa gi reklamo ba? Mudawat ra gyud. Tungod sa pagka mapaubsanon sa bata nga murag kuha ra gyud siya kanang helpless ra gyud siya, sugot ra gyud siya kinsay mo gunit niya, kinsay mo dala niya, sugot ra gyud siya. Tanawa, di ba dali kay tang ma-inlove sa bata? Wa gitaw bisag unsa ka bangis nga dili ma-inlove sa bata ang gamay. Zaman agree, disagree? Agree. Ang buang ra gyud mo di ma-inlove sa bata. Ora na. Kanang kusog ay mangusi sa bata, mga buang na. Kanang kusog ay manghapak sa bata, buang na. Nya kamo, unsama mo, tarong o buang? Di mo kusog mangusi sa bata. Di mo manghapak. Di mo mangasaba. Ningon ra bas Kristos Gospel, matnguni ninyo nga di mo magtamay bisag usa niining mga bata. Matnguni gina kay tuar bang ilang anghel dito sa langit nagyampungad sa naong sa kong amahan, idritso gyud mo report ana didto. Muna ini kusi nimo ingon ditong anghel, Lord, tanay impiernohan na sa na record na sa impierno kay nangusi sa bata. Sana na malikas Lord, isa ka na tuan na sa impierno, recorded na. Sana ni simba man Lord sa bawion na to. Ibutan. Ibalik na tong jutay, tagaan na tong chance. Nya pagulis, nagusi na sa Lord, papas na to yang simba. Impierno na po na siya. Ano ba? Nya karon unsa mo sa nato aron mahimot ang attractive sa Ginoo ug sa atong isigkatawo ang kakabos. Sama sa bata, kabos kayong bata, wa gid siya giangkon nga iyang muna imong kuhaan siyang sinina, di gina siya magsulob og sinina, maglakaw-lakaw ra na siya ngaway sinina or magligid-ligid ra na siya ngaway sinina. Kamo, wa mo rig pang-angkon nga mga sinina. Kana ikagi magpili ba? Nani magay ato dinhi magterno-terno gyud no, ang buhok iterno sa lipstick ngari sa sinina ngari. Hastagong mas iterno siyang sinina, nayabag. Standard mo gunang mas good. Eterno pagin sinina. Nga buangon mo. Daghan kitag sinina, giangkon. Daghan kitag balay, giangkon. Ang resulta, igihan kay tastanan, masukano na ta. Di na ta presbata nga single-heartedness, pure-heartedness. Kaya kanagong tao nga way giangkon, kanabang tao nga mapaubsanon, ang kasing-kasing sa dana, pirming limpyo. Muna si Santa Clara, limpyo kay kasing-kasing, kay mapaubsanon man siya. Gisintro niya paghigugma ang Ginoo, si Kristo ragyon. Nya kay ang gihigugma ni Kristo, mauman ang mga kabos, gihigugma sad ni Santa Clara ang mga kabos. Nya giunsa man niya paghigugma ang mga kabos? Nipuyo siya sa kakabos sama ni St. Francis of Assisi. Dato man sa pamilya si Santa Clara, gibiyaan po niyang iyang kadato. Nagpuyo siya sa kakabos. Kay di kita kahigugmas mga kabos kung di ta mo puyo sa kinabuhi sa usa ka kabos. Kani bitaw din sa atong parokya karon na daghan kayong ni-donate. Daghang ni-donate ba? Kani mga ni-donate kasagaran ani nakasinati sa kakabos. Adi mo mo yun. Pero kanang dato gid sila daan,
tagsa na kay ni donate diri nga dato gyudaan baka nang gikas pagkatao dato gyud kasagaras ni bati nato kadtog yung ni Agis Kalisod ana nya labi nagmoingon ko wa na ko mudawat og stipend kay akong i-donate nga simbahan sila kaluoy ni Father Roy atong tabangan nailad pod adi wa ko magilad daw kamo sa no inyo sa tungtuhuan dayon naligas ra gyud akong baabagan wa sa ko mudawat og stipend pangutan na ato opisina ni dawat ba ko wa oy mga tanyo gaduda na nako Gana bang kakabos ba? Ya kabos ba kita din eh. Oh, dagang kay ni donate. Sa ako bitang gipamaligya, kato bang gipamaligya nako nga tag 20,000 ba? 40 ra man to kabuok no. Nya bali ra man nag 800,000 kung mahalin ang tanan. Nya kay ngatong bayron nun des kurente kay 900,000 maday kapin. Motonin ko ang konon ko na lang ng 100. Daghan kay naluoy. Napun-an god og 7 ka buok. 47 na kabuok ang nipalit sa atong tag 20,000. Kauban gyapon na sila atong number of perfection. Pero karon mo declare nako close na. Close na. Kutob lang ta 47. Haron na pagid siya nasod sa 40. Nya kung doon na pagid ganahang mo donate, adto na nato sila i-charge sa ato sang dako-dakong bayronon nga 2 million pakapin sa atong mga contractors. Di ba? Lain na sa itong perfection kaya lahi sa ning perfection na para sa atong sound system lahi lang sa din siya o mo donate yapon mo adto na sad pero nagpaila lang ni nga mudawat tag donation tungod kay nagpakakabusta wa ta magpakaaron ingnon nga dato ning atong parokya kabus ang atong parokya pila ra gud tawoy kolekta dili paigo sa among gikaon diri dagko kay migkaon mga daot o lawas di ako mga kuyog pero basta nagko ang kaon o niya di ra ba mohunong og kaon tagupat yun tagilma ka kaon kada adlaw hasta good snack kanon lang yapoy kanon nga daghan-daghan biya mi dinhi napunan pa niya to mga workers dinhi ganing nagtrabaho amo sa nang iapil og kaon kay magladok-ladok mo sa slaway ni kaon amo apil po sila so permitan ka pista dinhi nya saligan nato atong kolekta oy usara na kaadlaw duha kaadlaw hurot na namog kaon pero tungod sa daghan kay donations na nagko ng among tiyan nilamurok ang among naong salamat sa mga maluluyon sa mga kabos nga mga bata. Si San Pablo sa unang pagbasa, naghisgot siya nga ang nagtanom og jutay, muani og jutay, ang nagtanom og daghan, muani sa daghan. Muagri mo, dili. Ang nagdeposito og jutay, may interesan nga jutay. Ang nagdeposito og daghan, muani, mo interes pod og daghan. Agree, disagree. Ang dako og puhunan, dako sa ginansya. Ang gamay puhunan, gamay sa ginansya. Agree, disagree? Alkansi man sad. So, gamay yapon. So, mga igsoon, gahisgot siya og imong maani kung magpugas ka. Pero si Kristo sa Ebanghelyo, mas grabe ang iya. Ingon siya, gawas kung ang usa ka lugas nga trigo itanom sa yuta og mamatay dili ni siya mamunga og daghan. So ang gipasabot ni Kristo dili na nga magpugas lang ka, ikaw gyud maoy itanom. Ya kamo musugot mo itanom mo sa yuta. Dili. Aron kamo moy moturok. Sugot dili. Dili. Mga yawan basta di mo sugot. Muna si San Lorenzo o ang mga santos o ang mga martir labi na gyud sama ni San Lorenzo ang ato sa dinina sa tes una sa natong martir San Lorenzo pod Ruiz kani sila mo ni sila ni sugot nga itanom ba dili lang mananom itanom gyud kana bang ikaw gyud patyon ba aron ikaw maoy mamunga mao ni siya ang martyrdom. Nya, okay mo, kamoy patyon. Kamong mga asawa mo, sugot mo nga kamoy patyon sa inyong bana. Nya, ang kabit mo ipuli. Musugot, dili. Yawan on mo.
Kamong mga bana, musugot mo, patyon mo sa inyong asawa. Nga iilis ang pare. Joke. Di sa kumsugot, anay. Naginot ka ng sikanhan. So, dili, di sa mo musugot, no? Hindi kita musugot patyon. Nya kana ko nung liso nga dili musugot nga itanom, nya dili mamatay, magpabilin ra gina siyang usa ka buok. Kanang mga tao nga selfish, self-centered. Ang feeling ana nila no murag sila ra yung usas kalibutan. Kadaghan diha nga mga successful kay mga tao, daghan kay silang mga kwarta, nindot kay silang balay, nindot kay sakyanan, successful kay sa iyang career, pero lonely kay now. Ngano man, selfish man, di man gustong magpakamatay. Basi ga-imagine sad mo nga adto mo itanom dito sa Bahak, adto mo itanom dito sa St. Anthony or sa Manila Memorial, dili na maoy. Kitang tanan padong mangita dito. Kana bang ang pagtanom mao ang pagpaambit sa imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa nanginahanglan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Bulahan ang taong maluluyon ug nagpahulam kanila nga nanginahanglan. Kana bang maluoy dayon ka sa mga nanginahanglan? Maunay pagtanom sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Ako bitaw lipay kay ko kay kita dinhi nanginahanglan man taog financial assistance. Nya ako man ang isigig yaw-yaw no. Nya naman taroy bag-ong i-pledge katong pledge baka ning atong sound system ato man ning i-upgrade. Nya 800,000 man ni siya ang giingon atong tigkontrata. 800,000 mo tong atong gi-divide og 40, so nagkinahanglan tag 40 katag 20,000, so nanginahanglan ta og 40 katag 20,000. Kibaw mo pila na roy ni pledge. Aw di mo kibaw ako ra may gitiksan. 31 na kabuok ang ni pledge. Oh, siyam na lay kuwang. Pero pagka di malasa gahapon, pag istorya namo sa final ng discussion sa tig-contract, ang kadto ding 800,000 para raman itos materials. Wa man ito'y labot ang uban pa mga labor. Kadako de mo abot de goldols 1 million. Ingon na lang sa ko, sige, ako naman ang nanaon sa 800,000. Ako na lay angkon anang sobra. Mo nandi ko mangayog stipend. Di na ko mangayog stipend. Akong mga misa, balag, matay ko, hatag na tanan. Ana, pero nga maluoy, dawaton. Kana bang kamaotang maluoy? Nya, kani karong kuan, kani karong nang hatag nato, sukad pas una, kanato mga stained glasses, uban pa, kay nagkinahanglan man ta diri, gamay man kani itong parokya, suok pa yung kaistanan. Nagtuo dayta nga dili ni sila pabungahon sa Ginoo, nga saad man sa Ginoo nga bulahan sila nga mga maluluyon. Grabe kayo. Nya nagpahulam pa kay diri. Sila wa magpahulam nang hatag yun. Musamot na gyud kadako ang pagkamabungahon, ang kabulahanan. Ug ingon ani ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Nga di ta magsigig pangambisyon sa ato lang kaugalingong kaayuhan, sa atong comfort, sa ato kunuhang pagka-bilyonaryo, pagka-bilyonaryo. Unya daghan kay dito ang nag-ilaid in taos kalisod nga hapit dili kakaon kausas sa kadlaw. Kita sad karon nahimo sa tang generous. Sa tinud-anay daghan kay mangayo nato karon, daghan jud kay mangayo. Mao na kanang inyong mga donations, mga benefactors, pasaylo agyud ko, ako gyud nang gikanan, akong gipanghatag sa ngadto sa nanginahanglan nga dili makaabot diha ninyo. Mo nang dako-dako putag na spend for charitable works. Gikan aning mga donations. Nya masuko din ning gadonate nga ato sang gihatag dito sa mga labaw pang nanginahanglan nato. Malipay na sila wagi siguro mudugang panaghatag. Nya kaning praktisa sa generosity mao ni ang pagpakamatay. Labi na gidrong panahon na ting COVID, ting crisis, ang tao nga mo donate og kwarta, mo hatag og kwarta
nganhi sa simbahan para nako nagpakamatay gina siya. Kay at yun no nagutas krisis karon, ya manghatag pagyud ka. Ang Ginoo dako kay nagkalipay. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang akong sumusunod kinahanglang mubuhat sa akong mga buhat ug magsunod kanako aron asa ako tuasad siya didto. Nyahain maros Kristo nas impierno o langit? Langit. Kusga. Langit. Okay, tuwa mas langit si Kristo, nya inisunod man ta siyang pagkamanggihatagon og mga matay mo ugma tungod sa COVID, labi na mong mga masinupakon. Unsa may kuan? Asa mo padong? Sige, manindog na ta mga padong sa langit. Kung kamo pa si Pedro, kita mo ni Kristo nga naglakaw sa tubig nga porting dagkuas bawod. Mga ambisyon ka mo nga mulakaw sa mo padong adto niya. Murabag kung ikaw usa ka parishioner, kita kas pari nga gikulatan nagmaayos mga pagano, hapit na bitaya dito sa gawas, moingon ka, Padre, apila sa kog palatos diha. Ganahan mo ana? Tutok lang muna ko. Si Pedro, usa ni siya ka gitawag o apostol ni Kristo nga pirmi gina siyang makauna. Nakauna siyang sulti nga ikaw mao ang Mesiyas. Nakauna pod siya og dawat sa mga yawi sa gingharias langit. Siya pagi nakauna nga gihimong bato nga sukaranan ni kuan sa atong simbahan. Karon siya na siya nakaunag lakaw sa tubig. Pero wa katiwas ni unlod. Ngano man niingos Kristo pagkadutay sa imong pagtuo. So ang kaning pagtuo nato sa Ginoo mga igsuon, mao ni ang makapahimo natong gamhanan. Kanang tubig nga labi na gyud mag-ulbo-ulbo na siya sa kanini ang nabang magbagyo ba? Nagsimbolo na siya sa kinabuhi dinhis kalibutan. Kana bitang murag gitag ukayon kita, damagan, dakdakan, ni dinhis kalibutan. Muna usa ka dakong pamakak sa yawa. Kana bitang moingon siya nga move on. Move on ba kanang pananglitan ron, imong uyab, imong nasakpang na nailaing uyab. Yung sa imong buhaton, mupadayon kapag uyab niya o imong buwagan. Ito ba? Nakasuway, magimong uyab-uyab. Ang wa kasuway, magunahon na maginag-uyab. Pare gani, magunahon na mag-usahay. Beka mo, na mo uyab. Nyakit-ani mo nga naa siya laing uyab. Saman, buwagan, dili. Buwagan. Nya inigbuwag ni mo, sakitan ka, dili. Sakitan. Maglagot ka, dili. Og naan ang kasakit o kalagot sa imong kasing-kasing. Unsa may imong kinabuhi? Nindot o bati? No, mo na mingon ka, move on ko. Move on. Asa man ka move on? Asa pa dong? Tubag mo dia move on lagi ka, move on, padayon ka. Asa man ka padayon? Ikaw sa journey in life. Kisa may imong kuyog nga imo naman tong gibuwagan. Mangita kag laing kuyog. Unya kanang bago nimong nakitaan, di ka na salbahis pa kay sa atong usab. So wa ka ma-move on, basig ni add on. Mo nang uban daghan na kay mga brokenness. Yung siya mauna ni ang right person, imo na sa to siyang dawaton, ang resulta mingon na sa ka mubuhat na sa to iyang gibuhat pratong unang imong gibuwagan, mingon na sa ka pariha ra mong tanan, mutambong ka dinhi, kita kas pari nga lalaki sa siya, otro sa ni pariha ra niya tong kuan. Maila ni mo yaw-yaw. Apil na tanan lastang dikon, imo nang kasab-an. Nakaron unsaon man ni nato paglampas kini mga klasihas, mga frustrations, mga kasakit, mga problema sa kalibutan. Moingon gani kang move on ka like Peter, ni move on siya toward Jesus. Move on to Jesus, closer to Jesus.
Kana bang magpaduol kas Ginoo, mo nay saktong move on haron ang imong mahimong partner in life kuman atong animal mauna si Jesus. Ayaw pangitag laing partner except Jesus. Nya kung kuyog na mo si Jesus, ingna dayon siya, Lord, ganahan biya ako makakita og another person. Nya mingos Jesus nya, desidido na jud ka. Siya siya, na kanang kasigig suyo kay uyaban na. Iko ayaw sa dana Lord, patay sa dana siya. Na ako. Don't worry. Wala imo ditong uyabon ang katong katong adik is tanan. Di unsa may bation sa adik, nabuutan man ka, malipay o mag-uol. Purting lipaya, ni arang-arang man ka pagkabutang, naam sa kay kwarta kay trabaho, purting lipaya kay daghan na kay siyang suyuponon. So naghatag na kagkalipay sa manuyupay. Nga ikaw malipay ka dili. Gito bag. Mao na mga yawan noon. Malipay ka kay gisugo man kang Jesus. Sa ato pa, kuyog ni mos Jesus. Di adto ang imong kalipay wa dito atong singa na to, katong manuyupay. Ang imong kalipay tungod kay kuyog mo ni Jesus. Dili tungod kay maayo kay siyang tao, kay buutan kaayo. Ayaw tungod kay gikuptan ang imong kamot ni Jesus. Tanawa ha, pagkupot sa kamot ni Peter, gikuptan na ni Jesus ang kamot ni Peter. Unsa man hitabo? Nilurang dayon ang hangin. Nilurang. Tanawa karon inyong imaginon, labi na magsigi-agi ang iring, tanawa di ba nalipat ra dayon mo? Nanamo nagkitanaw si iring mo. Dali jud kay mong malipat mura mo si Peter ba nga wa nakatutok ni Jesus dito dayon itutok sa mga bawod dinan. Kamo agian lag iring mo, wa nang focus. Dito yawa itong iring nating alis. So na siya ang buhaton di ay nato dili nga mahadlok ta aning COVID, mahadlok ta na mga problema, mahadlok ta sa mga frustrations, mahadlok tang mabutangan tag virus, mahadlok ta nga ang imong kauban sa pamilya magbinuang, mamakak, mahadlok kang ilaron, mahadlok ka nga pahimuslan. Dili na mo yatong kahadlukan. Ang ato derong kahadlukan, nagkupot pa baka ko sa kamot sa Ginoo. Kay kung makakupot lang yung ko siyang kamot, lurang ginintanang problema, wag tang ginintanang kabugat, wag tang panintanan akong mga stress. Apil na ni mga virus kaning COVID, wag tang ginintanan. Amo na siya problema ron. Nakaron, nagkupot pa mo sa kamot ni Jesus. Unsaon man nato pagsiguro nga nagkupot patas iyang kamot. Sa unang pagbasa, si Elias mitago sa langob. Pagtago niya sa langob, ang Ginoo maoy niingon niya, Elias, gawas diha kay makigsulti ko nimo. Magstorya ta nganong nagtago-tago ka diha. Nya pag-abot na gis Ginoo, unsa may gisulti sa Ginoo? Elias, nagunsa man ka dinhi. Ana. Unsa kay tubag ni Elias ato? Basahan niyo padayon to. Book of Kings. Nitubag si Elias, Lord, ako na lang usaoy. Gidumtan ako sa tanang tao. Kinsa pa may ganahan ana? Isa ayaw kanaog didto, kuyog ta. Kuyog ko nimo og ipakita nako nimo nga way bisan kinsang makigbatok nimo. Kuyog ta. Ay kahadlok naog didto naa kay misyon. Naog dayon si Elias, wa mapatay si Elias, misaka siya ngadto sa langit, gidala sa chariots of fire. Og na-converter niya ang daghan kay mga tao. Nawa yang kahadlok. Unsaon nato pagsiguro nakuyog tang Jesus, paminaw sa Ginoo. Ayaw sig paminaw ng report pila nay positive sa COVID, pila nay namatay, unsa pay mga gawa sa tuob, unsa pag-iimnon, unsa ipangsabong nato dinhi, ay paminaw paminaw ni Jesus. No? Paminaw. Ug moingon si Jesus nga mao na nimong katapusan, at least natapos ka with Jesus. Di ba? Ug mao sa nimo antusonon, at least nagantos ka with Jesus.
Unyag maayo sad ka, naayo ka by Jesus. Ana. Nya naayo na ka. Positive kasuna karon gi-quarantine ka. Nya wa na ka ma-quarantine. Nya malipay na ka nga, negative na ka. Malipay ka dili. Malipay. Kusga. Malipay. Oh, malipay na ka. Nya uli day kas inyo. Pag uli nimo sa inyo, unsa may imong sakyan? Sakay ka gabal-habal. Sus, na-crash mga habal-habal, napantok bang imong o sa simento, nabuak man. Mabuhi pa ka. Patay. Maura pataya. So, ang resulta di ay, dili ka malipay nga naayo kas COVID. Hinaot unta nga malipay ka kay na-experience nimo ang Ginoo diha sa imong pag-antos sa COVID. Nasinati na to ang Ginoo niini karong pandemic. Dinhi sa atong parokya, nasinati na to ang Ginoo tungod aning pandemic. Sa dihang wa na ko'y misa, napugos ko og himo aning online, ano bang i-record lang ba? Hinayin sa itong wifi din i-maximize lang. Nya mo may tudlo sa Ginoo, sige lang, i-record lang na para makadungog yapon tong uban nga gustong maminaw og misa. Ug tungod ni ining simple kaayong buhat, nya sige lang yung misa, the love to say mass, the love to preach to other people, the widest possible way. Unsa may resulta? Daghan kaayo ang nakabati, abot na nga to gawas nasod. Nahuman-human ato mga projects dinhi. Hapit na mo 8 million ang mga donations. So atong pakpakan ang Ginoo. Sila nga na. Gikan lang sa Hunyo hangtod karon, hapit na mo 8 millions ang donations. Nga wa man unta ta magsolicit na nagsigi na lang tagsulti nga naatay humnonon nga project. This is an experience of Jesus during pandemic. Na malipay ta. Makapangandoy tang di alang unta ni mohunong. Bisan pag mohunong ni, at least we know nga kuyog ta ni Jesus. Mohunong ni because of Jesus. Nindot na inana. Karon bitaw nadasig ni pun-an na tog laing project. Niya pa man tay balansi ani tingaling mga 2 million aning ato rong ongoing projects nga wa abay kwarta ba. Gasalig pag kolekta. Unya, pun-an na tog laing project pero ato nang himuon nga pledge. Unya atong himuon nga experience with Jesus. Unsa may gipuno nato karon? Ang atong sound system ato ning i-upgrade. Nindot ba tong sound system karon o bati? Ato pa gining panindoton. Unya unsa may atong budget ani? 800,000. Nya unsaon man nato aron maka-experience ta ni Jesus, akong gi-relate ang 800,000 nga ang mo pledge maka-experience sila og biblical experience. Nya unsa may biblical experience? Kanang word nga kanang number nga 40 sikat kay nas Bible, kanang 40 ba? Para nako ang 40 signifies the fulfillment of God's plan. Pananglitan, 40 years nga naglakaw ang mga Israelita dito sa disyerto aron makasod sa Promised Land. After 40 years, nakasod sila sa Promised Land. 40 days nga una ni hubas ang tubig sa lunok panahon sa Noah's Ark. Pag human sa 40 days, nawa na ang tubig. 40 days nga nag-fasting and abstinence si Jesus dito sa disyerto aron ma-ready na siya para sa iyang ministry, public ministry. Di ba? 40 days. Si Moses, 40 days po siyang dito sa taas sa bukid sa Sinai aron madawat niya ang 10 Commandments. Fulfillment of God's plan. Amo na, nangita taron og 40 katag 20,000. Kada mo pledge or mo donate og 20,000, maka-experience ka of the fulfillment of God's plan in your life. Tutok mo muna ko.
ikadako asag presyo anang fulfillment pa din. Awa man sa ko mamugos nyo kay doon naman sa paaging lain aron ma-fulfill ang God's plan. Kani usa lang nis mga pamaagi. O na kay 20,000 donate aron maka-appeal ka sa 40 persons nga maoy mo donate sa atong sound system. Gi-announce nako ni Friday morning. Karon ikaduha na rong adlaw. Nakadawat na ko pledges nga mga 16 kabuok. So 24 na lay kuwang. Yes. Hapit na ma-fulfill, no? So 24 na lay kuwang. First come, first serve. Bitaw. Business pagod to. Nya karon pila na 60 na kabuok. Igugmaan kanilang din si Aro. Sige na manindog na ta.